Pagsugod sa Fiesta Senior, gisugat og maayong panahon kapin sa 70,000 ka mga deboto mitambong. Si Maris Puyo sa report. Gisugat og maayong panahon ang unang adlaw sa pagselebrar sa Fiesta Senior kaganinang kaadlawon. Din gibana-banang kapin sa 70,000 ka mga deboto ang mitambong. Mas daghan kini kumpara sa miaging tuig. Opisyal nang ibuksan ang selebrasyon sa usa ka penitential walk for Jesus sa alas 4:30 sa kaadlawon gikan sa Fuente Osmeña Circle paingon ngadto sa Basilica Minor del Santo Niño. Mag-increase na siya every year kay more or less katong mga tao na wala pa naka-join, makabalita po sila na inanaakanay. So, kung ano po sila nga next year mo join na po ko. And katong mapunan po itong last year. And aside from that, ang weather is good. Nice kay ang weather karon and wala siya giulan, wala pud siya nag-init until pag morning. Ang prosesyon gisundan sa unang misa sa 9-day novena masses nga gipanguluhan ni Basilica Rector Father Jonas Mijares. Sa iyang homilya, si Father Mijares gihisgutan ang mga pangandoy ug ambisyon sa katawhan. Nga matud niya, kinahanglan magbase sa mga pulong sa Ginoo. Sa tuig sa kaluoy sa Ginoo, mauunta kini ang sumbanan sa tinuod nga damgo, pangandoy ug ambisyon sa atong katawhan. Ang tao angay nga mangandoy dili alang lamang sa iyang personal nga interes, kundi alang sa kayuhan sa tanan, ilabi na sa mga kabus nga nagantos. Kadtong magambisyon nga madato ug magamhanan, angay nga magbantay nga dili mahimong laog o hakog. Sa giinguna sa mga katigulangan, ang gahom ug bahandi maayo nga sulugon, apan dili maayo nga agalon. Gipahigayon sab kaganina ang turnover ceremony sa outgoing hermano ug hermana mayores Jay ug Elvina Roble ug ang bago-helang gipiling couple nga sila si Jose Enrique ug Jill de las Peñas. Ang duha pulos mga doktor nga dugay na nag-operate dinhi sa Sugbo. Ang Sunstar website sa www.sunstar.com.ph padayong mag-stream live sa mga novena masses matag alas 7 sa gabi sugod ugma. Samtang sa Enero 16 adlawng Biyernes, ang live streaming adto sa alas 5:30 sa buntag inigahuman sa Walk with Mary nga gikan sab sa Fuente Osmeña Boulevard. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.